Sa ngalan sa Samahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen. Mga tinahod nga tigpaminaw, suki nga mga tigpaminaw, no? Sa RMN Dipolog, ang tulumanon, kahayag sa pagtuong Katoliko, uban ni Veritas, mao gihapoy, no? Makiguban kaninyo sa oras, sa panahon nga ingon ini, no? Matag Domingo. Ato dayong ipadayon ang atong gisaad kaninyo sa miaging programa nga ipadayon nato ang pagtuki mahitungod aning unsa gyud ang insakto nga pagtan-aw nato o pag-interpret nato sa Biblia. Kaysa gikaingon ko na kung masayop ang atong pagsabot sa mga nahisulat sa Biblia, mao ni ang hinungdan o usa sa hinungdan ngano nga nagkabahin-bahin ta. Ato lang ingnon usa sa hinungdan kay basin apay laing hinungdan ngano nga nagkabahin-bahin ta. Pero ang dili gyud malalis nga hinungdan kini. Kay basin mulalis mo sa ubang hinungdan ba? Pero kini wala pay milalis na kuani kining sumada o konklusyon, wa pay milalis na kuani nga kung dili gani magparihas ang atong pagsabot sa nahisulat sa Biblia, mao gini hinungdan sa atong panagbahin-bahin o wala pagkahiusa nato mga Kristiyanos og particular kaita niini tungod kay atong nahibaw-an manggod og di nato manigar amot kung kinsay manigar nato nga ngatong Ginoong Hesukristo particular kaayo og panaghiusa. Gusto gid siya nga maghiusa ta kitang mga Kristohanon. Juan 21:17, kung wa ko masayo pag hinumdom sa maong bersikulo, nag-ingon siya, Amahan, mausaon ta sila, maingon nga ikaw og ako, usa. So di gyud siya gusto o di gyud niya ikahimuot ng atong panagbahin-bahin karon mga Kristohanon. Hinoon na ay kanang gitudlo sa atong katekismo nga unity in diversity. Nga panaghiusa diha sa managlahi. Unsa may but pasabot ana kay basig sabto nato na ba nga panaghiusa bisan lahi-lahi ang atong pagtuo o relihiyon. Now, dili na siya mao ang gipasabot kay si Pablo nag-ingon man usa ka pagtuo. Bot ipasabot usa ka pagtuo dili na magsumpaki. Diba? Ang gipasabot anang unity sa diversity, ang buot ipasabot ana parehas na sa atong lawas. Ang tao, ang usa ka tao usa ra ang lawas, pero dili usa ra ang bahin. No, di ba? Ang usa ka lawas gitibuok na siya daghang bahin o more than one. Unsa man kanang ulo, kanang kamot, kanang tiyan, kanang tiil o unsa pa ng mga bahin diya sa usa ka lawas. O mga bahin, daghan ang bahin, lahi-lahi og function kay lahi man ang function, no? Lahi man ang buhat sa kamot ug lahi pud ang buhat sa ulo. Pero bisag lahi-lahi ang bahin, pero gaalagad o gaserbisyo sa usa ra gyud ka lawas. Ingon ana, mao na ibot ipasabot anang unity sa diversity, in diversity. Dili na sabton ba nga ang unity nga gipasabot sa Ginoo nga bisag lahi-lahi atong relihiyon. Although natay kanang gitawag og freedom of religion. Buti pasabot, pwede ta mo pili ug unsay gusto natong relihiyon. Pero dili nato manigar usab nga gipasabot o gitudlo sa atong Ginoo nga usa ra gyud ka pagtuo. Buti pasabot usa ra gyud ka relihiyon. Ug unsa man na amo ni atong tun-an kung wa pa ta kahibalo. Di ba? O, nga naman kay kung moingon ka nga kanang unity in diversity bisag lahi-lahi nagsinumpaki ay atong doktrina ato gihapon ang isipon nga unity. Siguro maisip siguro nato nga pananglitan kung wa taga-away na atong mga maayo ra gihapong kabubuton, wala ta magsininggitay,
maayo ra atong buot bisag lahi-lahi atong relihiyon o nagsinumpaki ay ang mga doktrina nato, siguro maisip po nato na nga naghapoy unity. Di ba? Kay wa man tag-away. Pero dili na mo'y gitudlo gyud sa Biblia. Kay ang gitudlo sa Biblia usa ra man gyud kapagtuo. Di ba? Unya, kining usa ka pagtuo gipasabot ni Kristo nga naa siya'y representative kanang suguon niya nga kung wala ang iyang personal presence mo'y mo mangulo nga iya man ang gipasabot sa Biblia nga si Pedro katong taliabot na siyang musa ka sa langit giingnan niya si Pedro, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Mo nang ingon ko nga tungod kay katoliko ray gatudlo ana nga sa pagpamulong ni Kristo ato ni Pedro iyang gipasabot nga automatic nga kung musaka na si Kristo sa langit, kanang katungdanan ni Pedro, maunay atong isipon nga representative of Jesus Christ o Vicar of Christ. Nga sa atong panahon karon gitawag nato na siya og Pope nga katungdanan. Mahimong muingon ka nga, oy dili man na mabasa ng pulong Pope sa Biblia, dili bitaw kay awahira man na nga termino nga gigamit sa usa ka leader sa atong pagtuo. Pero dili bot sabton nga tungod kay awahira na himugso o naimbento ka ng pulunga nga sabdo nato nga kanang katungdanan bag-ora na tukod sa dihang na himugso ka ng pulunga dili na mao. Kay kini bitaw atong nasod sa Pilipinas, dili man na sabton nga sa dihang gihinganlan ning Pilipinas mao pay pagkatungha aning lugara dili oy naa na ning lugara awahi lang hinganli og Pilipinas. Kana pong katungdanan ni Pedro wala pa na hinganli og Pope naa na. Nganong naa na kay taliabot na si Kristong mo saka sa langit sa tanang mga tinunan, sa tanang mga apostol, sa tanang mga disipulo ni Kristo nga nahimong mga apostol, si Pedro ra may giingnan, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Unya, naapag yun dito ang ubang mga apostol. Naa dito, gatanaw. Unya, si Pedro mao'y giingnan, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Unsa man ang muatiman sa karnero, di ba? Pastol? Unya, kanang pagkapastol ni Pedro, dili na pastol nga usa lang ka dayusisan? Dili na pastor nga sa usa lang ka kanang local church? O sa dayusisan lang? Or pastor lang sa Pilipinas? O pastor lang sa ubang lugar? Kanang pagkapastor ni Pedro, nga gisango ni Kristo kaniya, ang pagkapastor na ni Kristo. Nga naman, kay ang gilitok ni Kristo, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Mga karnero ni Kristo ang iyang ipaatiman. Sa ito pa, iyang ipadumala ni Pedro. Unya, unsa man ang scope, unsa man ang mga karnero nga atimanon ni Kristo, nga iyang gisango ni Pedro, tanan universal. Mo bitaw nga, ang Katoliko gatudlo, nga kanang katungdanan ni Pedro, universal pastor. Universal pastor. O, pwede po nato tawgon og kanang terminong gigamit sa mga Iglesia ni Kristo, executive minister. Kay labaw ba? Sa tanang mga mensahero ang katungdanan. Dire, di ba kanang moingon tag executive minister mao na gitawag sa leader sa INC. Di ba? Unya, ang gipasabot ni Kristo ana nga katungdanan kana man kang Pedro. Kay kung moingon ta nga kanang mga executive minister sa Iglesia ni Kristo Manalo may gipasabot ni Kristo ana na nasukwahi. Wa man magtudlo si Kristo ana. Ang gipasabot ni Kristo nga kana man katungdanan ni Pedro mo'y atong hiusahan nga mao himuon atong pangulo. Kay ano ba? Sa Mateo 16:19 giklaro naman to ni Kristong daan ba? Kung ato lang yung gamiton ang Catholic interpretation o authoritative interpretation kaysa dihang nag-announce siya sa iyang pagtukod sa New Covenant Kingdom of God, ang iglesia o simbahan. Sa tanang mga apostol, si Pedro magyuy iyang tugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit. Giingnan niya si Simon Pedro, sa ibabaw ni ining batu tukuron ko ang akong simbahan o iglesia. Nga bisan ang ganghaan sa impierno, dili makalukapa, makaguba na ini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta, ug idili kuno mauusab sa langit.
Unya, og ato ng sabton, authority mo na sa Dios. Kanang mudili og mutugot, kanang mubahin og lus, muhimog balaod og muluwag og balaod. Di ba? Authority na sa Dios, iyang gisangon ni Pedro. Buri pasabot, kanang katungdanan ni Pedro diay, representative of Jesus Christ. Representative of God. Kanang may untag representative of God, dili na sabton nga ang kinaiya nga moingon ta nga Dios dapod si Pedro, dili oy. Ang katungdanan ra kanang moingon kay tag nagrepresent, lahi nang nagrepresent og sa girepresentahan, di ba? Para sa nang, for example ni Dr. Jose Rizal, kanang iyang picture mahimong moingon ta nga representation na niya, dili na siya mao gyud. Di ba? O, kay lahi man tong girepresentahan o kanang nagrepresent lang sama ng larawan o picture. Di ba? O, kanang atong larawan ni Kristo. Ang Kristo katong tuwa gyud sa langit. Di ba? Karon, kanang atong picture niya, kanang larawan niya nato, kanang ribulto nato niya, representation lang na niya. Di ba? Mao na si Kristo dili gyud mapulihan sa iyang pagkasiya. Pero pwede siya ka representahan sa unsang pagi sa dihang iyang giingnan si Pedro, Pedro, ati man na ang akong mga karnero. Buhat man na niya. Di ba? Katungdanan man na ni Kristo, isip labang pastor. Pero sa tanang mga apostol, si Pedro mo iyang gisangunan ana. Di ba? Ang pagka-universal pastor mo ay gisangon niya ni Pedro. Sa to pa, ang pagka-executive minister. Sumauna nga misleading kong himuon na tong executive minister o representative of Jesus Christ kanang katungdanan sa kanang sa INC ron kay walay ebidensya sa Biblia nga kana nga katungdanan mo'y gibilin gitukod ni Kristo. Ang gitukod ni Kristo nga katungdanan nga dapat tutong hiusahan katong sa Juan 21:15-17. Sa dihang taliabot na siyang musa ka sa langit, si Pedro gyud o iyang giingnan, Pedro, ati man na ang akong mga karnero. Di ba? Mo nang dili gyud ko kabiya aning Katoliko. Kay ang Katoliko may gatudlo og tibuok ka matuuran mahitungod sa Christianity. Ang Orthodox parehas-parehas Katoliko kay nay mga larawan. Pero ang nakasipyat sa Orthodox wala na nila gi-recognize ang primacy sa katungdanan ni Pedro nga gi-salo-salo sa mga Santo Papa. Di ba? Wa na sila mo pailalom sa authority ni Pedro nga naa karon sa mga Santo Papa. Di ba? So, importante maguni kay unity man. Di ba? Sa atong gi-example ninyo kaganina, no? Nga, kanang unity sa diversity, nga gitudlo sa atong katekismo, dili na sabton nga, lain-lain tag relihiyon, magtudlo og sinumpakiay. Unya, sabton ra gihapog unity kay usa ra may gituhuan lagi Dios pero lain-lain og explanation. Nagsumpaki dili na abot ipasabot. Kanang unity sa diversity, lahi-lahi tag mga hitsura, lahi-lahi tag dagway, nay Amerikano, nay Pilipino, nay Liman. Pero gatuo sa usa ra ka pagtuo. Nga unsa? Christianity nga ang gihimong universal pastor kanang katungdanan ni Pedro. Kay mao man gitukod, gipasabot ni Kristo nga hiusahan nato. Kaklaro ana Juan 21:15-17. Taliabot ng musaka si Kristo sa langit. Pedro, ati man na ang akong mga karnero. Dili man kanang katungdanan sa executive minister ni Felix Manalo mo iyang giingnan ana. Dili po si Apollo Kibuloy mo giingnan ana. Dili po si Charles Taze Russell mo giingnan ana. Dili po si Ellen White, si unsa pa ng mga Peter Tansi sa CCF, dili kana nga katungdanan mo pasabot ni Kristo nga hiusahan nato. Unsa nga katungdanan nga hiusahan nato kanang katungdanan ni Pedro. Nga sumala sa buhat 1:20, kung ang katungdanan mabakanti dunay mopuli, wa may laing listahan. Gitudlo ang history kana ramang list of popes. Mao na nga bisag unsaon ako bali-bali aning atong doktrina sa Biblia, gipasabot
Katoliko man yun mo'y original. Oh, hinoon daghang mga question mark ani kay di man pud noon ikatingala ka ng question mark. Kay kining yawa maningkamot mapud siya nga lubugon ng tinuod. Nga bisag dili lubog pero lubugon yun sa atong unahuna para nga di ta maganahan magkikiusa aning relihiyon na. Di ba? Dili ta ng Katoliko kay naay mga Diyos. Dili ta ng Katoliko kay naay daghang mga Judas. Pero dili na ebidensya nga tungod anang Judas dili na siya tinuod. Di ba? Makaingon baguta nga tungod kay naay Judas sa 12 ka apostol, dili na to tinuod tong simbahanan nila kay naay Judas. Dili oy. Gani pahinumdum nato ni Jeremias nga tungod sa presensyas demonyo nakaingon ang Dios diha sa Jeremias 5:26, daghang dautan sa akong katawhan. Di ba? Nga tungod sa presensya kuno sa demonyo mao nang daghan mo pong nagpatintas demonyo kay dili lang gali kay mga sakop magpatintas demonyo. Sumala sa history na po yung mga pare nga magpatintas demonyo. Di ba? Naa gani kanang gitawag sa history og bad popes in history. Hinoon jutay ra na sila ikumpara sa mga buutang papa. Di ba? Oh. So, dili na himuon na itong ebidensya tungod kay naay mga Judas sulod simbahan, sabto na nga dili siya tinuod. Kay di man gyud malalis sumala sa historical evidence nga kining Katoliko sumpay man gyud sa grupo sa mga apostoles. Di ba? Total na may paghukom. Di mo nabot pasabot nga masanto papa ka, maobispo ka, mapare ka, mamadre ka, dili na garantiya nga malangit gyud ka. Kay hukman man gihapon ka. Di ba? Oh, pero ang kuan lang gyud, bintaha lang gyud kung Katoliko ta kay naata sa tinuod, genuine nga kung baga sa barko pa na genuine. Oh? Genuine nga sakyanan. Dili bogos, dili piki. Di ba? Oh, ang Roman Catholic Church, mao gyud ang genuine church. Tingali mo, ingon ka nga, di mo na mabasa sa Biblia, Roman Catholic Church. Dili bitaw mabasa. Nag-ingon maguday, nagtudlo ba yung Katoliko nga mabasa na litra por litra? Hinoon na mga translation nga paraphrasing nga gi-translate na og ingon ana. Gani, gikutlo po na sa debate dito sa Bohol. Di lang na ko hiskutan to. Pero paraphrasing to translation. Pero kung ang atong translation ka ng literal or dili siya paraphrasing, wala gyud translation sa Biblia nga nag-ingon Roman Catholic Church. Pero dili na bot ipasabot nga wala mahimong Roman Catholic Church ang iglesia nga gisugda ni Kristo kanang naa sa Biblia. Kay kung atong tun-an pag-ayo ang history, gihinganglan magyug Roman Catholic Church ang iglesia ni Kristong tinuod. Di ba? Unsa may historical evidence nga ang iglesia ni Kristong tinuod gitawag og Katolik. Kabalo sila na. Ilang man ginang kutlo-kutloon. Katong disipulo ni Apostol Juan, ang iglesia kuno nga gisugda ni Kristo gitawag niya Katolik. Di ba? Diyon, unsa pa kanang apostolik niadtong Council of Nicaea, no? Gitawag og apostolic ang iglesia nga gisugda ni Kristo. Naay historical evidence na. Then kanang pagka-Roman pod sa First Vatican Council of Trent 1546, ang iglesia nga gisugda ni Kristo gitawag pud og Roman. Buti pasabot ang sentro na nas Roma. Unya ang Vicar of Christ naapod sa Rome, particular nas Vatican, unang gitawag og Roman. Di ba? Sumaw na nga naman na si history. Dayon gi-assemble nga description niadtong First Vatican Council 1870. Unya aprobado na sa langit tungod sa authority sa mga simbahan. Unsa may authority sa simbahan? Mateo 18:18. Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit. Ang inyong itugot usab. Unya kanus ama na magdili og magtugot communally, no? Ang simbahan pinaagi mga council kanang mga meeting. Unang council sa simbahan katong buhi pa ang mga apostol. Unang council katong Council of Jerusalem. Dayon di na ko ka-memorize pagkadaghan kay dili man na muundang ng meeting kay ug unsay mga problema na pod mag-meeting naman pod dayon magdesisyon. So kung moingon mo nga ang council katurang Jerusalem sayop mo ana. Kay ang simbahan na mga problema, na mga bangi dias interpretation.
mo nang mag-meeting, mag-council na pod. O kung sa desisyon, mo ni atong tuhuan. Di ba? Sama atong Council of Jerusalem, mo man to'y president. Dili na sabto na to nga ang council katurang Jerusalem. Kaya padayon man ang simbahan. So kung nituutak atong Council of Jerusalem because of authority, tuhuan po nato ang mga later councils. Prasrago na sa inyong mga meeting, sa inyong organisasyon. Ang inyong tuhuan katurang ng unang meeting. Dili na to tuhuan ng ikaduha, ikatulo ninyong meeting. Nga kung say problema, tukion naman po na. Desisyonan naman po na. Bisa nga atong mga congressmen o mga senador, kanang ilang mga meeting, o kung say musunod-sunod pa nga meeting ana nila, o kung say mahiusahan, tuhuan gihapon na. Because of authority. Di ba? Yaw may lalis nga, kiniraman Katoliko may sumpay gyud sa grupo sa mga apostol. So tanang official council ani, tuhuan na to, dili kay pili-pili lang. Di ba? So karon mga igsoon, wa pa nako mapadayon tong mahitungod sa sola eskriptura. Kay ambot nga nung diri ko gipahuna-huna sa Espiritu Santo ba. Sige lang na, sa sunod na lang pug Domingo pohon, ipadayon na to tong Bible alone doctrine pagtuki sa mga dili Katoliko. Ug unsa kayo mga bersikulo sa Biblia ilang gigamit to support that doctrine. Ug ang atong rebuttal pod, no? Ang atong explanation ng atong tubag nganong dili angay tuhuan ng Bible alone. Nga naman, kay wala sa Biblia tanan ang mga kamatuoran. Kaklaro ana, ang mga nahitabo sa simbahan nga gisugdan ni Kristo after 100 AD na sulat na record pa ba na sa Biblia? Nga gani ilang man ang kutlo-kutloon sa mga dili Katoliko unsay nahitabo sa awahin nga history nga ilang mga nang i-atake sa atong simbahang Katoliko kay naa man gyud na sa history para sa atong Dark Ages, kanang gitawag nila Dark Ages, Inquisition, unsa pa to, pagkadaghan katong crusade, o kay naa man pud dili maayong nahitabo ato, ilang mga nang i-atake na to kay kana tinuod na sa history nya wala man sa Biblia. Umingon mo tanang tinuod na sa Biblia pagkasayo pa na kanang inyong mga birthday, unsang pitsahan naa ba gura sa Biblia? Dili na lang mimutuuan na kay wala sa Biblia. Di ba? So mga igsoon gitagalan na to emphasis, pero wala ko masuko ninyo, no? Tao man ko napug ko emosyon. Nya diha sa akong emosyon mahimong masayop ko, mahimong makorek ra pod. Forgive me, pasaylo ako kung nasayop ko. Di ba? Nag-announce lang ko diri. Nagpadayag lang ko diri sa akong nahibaw-an mahitungod sa pagtuo. Okay, ato ning ipadayon sunod Domingo pohon kay wa na tay oras. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.